Hello mga ka-listeners, good evening. Ugang oras, alas 9:28 sa kagabion mga ka-listeners no, nya itong vlog ni sa katapusang sumpay na gud mga ka-listeners no sa ako imo bang higugmaon. Dali ara tapos mga ka-listeners no. So mao na ni ang katapusan karon sa maong drama nya. Makasugod na po kog sumpay sa kuan sa drama nga mihabo-habo na usab mga ka-listeners. Mana ni ang katapusan niya yung giat nga no. Nya ang bang basa sa comment para diretso na no. Nya sa di ganahan sa vlog diretso na matik na no. Hindi ganahan sa vlog ba. Nya ang una nag-comment sa number sa part 50 no si I am Charis no. Siya giuna nga nag-comment no, first viewer, salamat sa pag-upload sa sumpay dyan, God bless, with emoji nagpahiyom. Salamat kay I am Charis no, first yun siya no, first viewer o listener niya. Ang ikaduha si Aisa Alcosaybi, hello admin dyan, second viewer ko, kadlaw na diha kay 9:20 PM ko naka-notify, salamat sa sumpay, watch gihapon ko sa vlog till the end, bisan dili ko maka-comment, busy pud ko sa buhak nga salamin, medyo late na ko with emoji nagpahiyom. Salamat ay sa Alcosaybi no, sika ni siya nya tinuod yun kadlaw na gina-upload na to. Naguna ang vlog pero kadlaw na upload nya. Ang buhak nga salamin nabuntagan yun, grabe ka hinay ang kuan data no nya. Usahay ma-field pud ang mix, ma-field babalik na sa kuan hantod nga ana gid makatog ng gigos kakapoy muna siya no. Ang third nga nag-comment si Mary Grace Billones, third viewer ko, emoji nakatawa no, murag na sila nagukod mga ka-listeners. Grabe gina itong mga listeners no, nga kuan gyud ba bisag kadlaw na, pero sa ubang lugar dili kuan pa tong gabi pa no, pero dili sa mo kadlaw na na-upload no. Pero naa nga po yung mga nag-kuan no, nag-atang jud ba nga ng mga orasa no. So pabor ni sa mga laing nasod kay ang oras nila dili pa man kadlaw no. Unya ang laing nag-comment si Roland Iskugonon, salamat tol sa nagpaabot ani, salamat dol naabot na jud ang gipaabot with emoji nagpahiyom. Salamat Roland Iskugonon no, nagpaabot gid pud siya mga ka-listeners no. Nya si Kitpi Garcia, ayong buntag loads, salamat sa kanunay pag-upload og mga drama with upat ka heart no. Salamat Kitpi Garcia, always po ni Kitpi Garcia nga listeners na to no. Og si Crystal Ann Lauron, I really appreciate you good sir Jan, permi ko nagaduaw sa imong channel kung may new upload na ba. Actually dugay na ko paminaw nimo, and now lang jud ko naka-comment kay di na magwanta. I'm your avid listener and silent fan. Keep up po and more drama pa. Pa-shout out Crystal Ann from Molino 3, Bacoor, Cavite. God bless you always po with na emoji nakatawa, nasa heart o nasa kanang kamot nga nag sign of love no sa heart no. Salamat Christine Ann Lauron, shout out mo Christine Ann Lauron no dia sa Molino 3, Bacoor, Cavite. Salamat sa pagpaminaw. Si Lilibet is Baculaw, salamat kay Idol, nagsunod ko part 15 nya Dol, what na po ko sa part 16. Salamat kay Idol, paspas kayo ang imong upload Dol, always nagapaminaw. Salamat sa pag shout out sir. Salamat po kay Lilibet is Baculaw no, shout out mo da. O muna ni ang katapusang sumpay no, part 16 no. Og si Antonio Infante, salamat Lods na nagyud ang drama nga giulat sa akong asawa with tulo ka heart no. Salamat kay Antonio Infante no, inyo jud ning giatangan ang sumpay no. Og sa imong asawa nga si Jocelyn Infante, mas ito imong asawa no, kay parehas man mo apelyido no. Og si Renalyn Santa Ana, hello sir, dugay na ko nga listener nimo, first time pa jud ko nga naka-comment nimo, favorite man sad nako ni nga drama. Pero mas ganahan ko sa buhak ng salamin. Ang sumpay di ay sa buhak ng salamin sir with 5 ka heart no. Nasumpayan na to no. Kini ang una dahil sumpay dahil sa kuano sa sumpay po sa kadrama nga buhak ng salamin no. Kung ning gipuli-puli sila mga ka-listeners no nya ning kamot lang ko bisag
gakamang ang usahay ang load, mawawala. Pero ang kamot mo nga maka-upload, no? Salamat Rinalyn Santa Ana, no? Sa pagpaminaw, no? Sa pag-comment. Nya, kining ininsik, di ko kabasa nila, ininsik maning nag-comment, yun siya, hello idol with heart, no? Ang yung profile, nagkalo siya mga ka-listeners, no? So, salamat kayo po paminaw, no? Di man ko kabasa, ni kay di masabtan ba in Chinese? Ko kabasa, gid pasensya, no? Si Annalyn Santarin Kulbahinam na unta ang naghinapos naman po, naghinapos naman po dol, God bless, amping kanunay. Salamat Annalyn Santarin, no? Mao lagi, matapos gid, no? Maura man gid taman, nya okay lang kay happy ending man, no? Si John Bert Baguio Sumundong, shout out ko doon sa tanang mga taga Iligan City. Salamat with emoji tulo kabog nag smile, no? Shout out mo John Bert Baguio Sumundong diya sa Iligan City, kanunay gyud siya nagpaminaw, no? Si Miles Ramos, thank you si Sir John with heart. Salamat po nimo Miles Ramos sa kanunay pagpaminaw. Si Josephine Serato, salamat kay sir sa pag-upload nga episode. Ganahan ko. Salamat po nimo Josephine Serato, no? Ganahan dai ka sa aning dramahan, di matapos ni gini karon. Og si sinsam ni si Clotilde Landas. Good morning idol, salamat sa sumpay with tulo ka heart, no? Salamat Clotilde Landas sa pagpaminaw. Si Concepcion Logroño, salamat tulanay 15, no? Sabay sa payano, salamat po sa pagpaabot aning dramaha. Nya karon matapos na gyud mga ka-listeners. Rian Luwagi, makitaan lang tika Aldo sa gawas kay Santa Kuhon tika. Dasang gilagi sapot na si Rian Luwagi ni Aldo, no? Perting balito ha, no? Si Charlene Pacana, salamat po sa payan Charlene Pacana, salamat kay sa paminaw. Og si Cindy Bautista, thank you so much idol sa sumpay ako gining gatangan, God bless you always. Salamat kay Cindy Bautista, no? Nya si Lerma Suzuki, tinuod na. Manam din ako basa gahapon, no? Shout out na lang ni Lerma Suzuki, no? Og ni Po and Friends, no? Og ni Jocelyn Infante. Nya murag maora man ni comment, no? Nga kung nakita ron sa mga bag-o nga comment diri sa part 15 akong gibasa mga ka-listeners, no? Murag na human ang ginaho siguro. Naman maura dito. Nya di lang tabaglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 16 katapusang sumpay sa dramang Ako, Imo Bang Higugmaon? Sabi nila, walang araw. Si Pamela maugay na himong campus queen. Labihang lipayan ni Henry ug midali ni sa pag-adto sa backstage aron dakson ang iyang friend. Si Aldo nga nakakita sa pagginaksanay sa duha, midali sa ugduol og giingnan si Henry nga siya na say mugakos ni Pamela. Nakalitan ang nawahi hangtod na si Henry. Medali og duol ang inahan ni Pamela aron padulungon si Aldo. Kay wa man mo patuo, gipunlot ni Henry si Aldo. Nakalitan kini og midali nigbiya. Dito na lang sa ila si Pamela mag-celebrate aron paglikay ni Aldo. Unya malaguton sab nga may pauli si Aldo. Ila dayong giplano ni Dada ang pagsunog nga iuban nila si Henry. Hangtod na ang paglingla ni Aldo kang Pamela. Unya, nagkita sila si Imong ug Natoy nga sinaligan ni Aldo. Nia ang katapusang sumpay ning sugillano. Ako, imo bang higugmaon? Di ka sasaktan. Uy! Ikaw ba? Ikaw man itong miadto sa opisina, no? Kay nangitag trabaho. Unya, man, doon na kay trabaho ba? Ang tinuod ba'y, huwag medyo ko may trabaho. Ha? Sugor man ko rin Boss Aldo. Aron pagsiguro kung uya bagyan sila ni atong Henry o iyang pasunon. Kasi matubag sa kumong tawagon. Uy! Sindikato na ka?
Nilatiyog niya bay. Ah, Sigong tawag niya. Aron pa'y baon nga. Gihanting siya siyang private army. Ha? Oh, private army? Ay. Uy, tayo magot. O, sa'yo, private army ba? Wa ba yun? Pati kaso bay. Lintel to bay. Ayan, dali sa baby. Musuta ng restaurant aron magasulti tag maayo. Aron nimo kung mapasabot, unsa nang giingon nimong private army? Da. Uy, hala. Kadaghan ko ning imong gi-order bay. Gigutom ko bay. Pero tanaw na ko nimo, gigutom sab ka. Mao nang daghang kong gi-order. Ra. Bitaw bay. Gutom bitaw ko bay. Saon, wala mo ko'y pagwartahan. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Sukad ka, gibiyaan min Boss Aldo. Wala sa ko'y datong. Unya nanay, mangaon na ta. Og samtang magkauntang duha, sultihi ko kung nganong dunay private armies busing. Sige bay. Ngaon na ta. Kagog, kanon o kining pansit ha. Sige. Ah. Tugayan na kung wala makatilaw ining pagkauna. Oy, Ay, kaulig maayo di ha. ay man kang tao bay. Sige to'y ngani mo. Imong ba imong? Ikaw, kinsa may ngani mo? Di ba? Natoy man to imong ngano? Ay, di man kalimtanon bay. Basta amigo, lisod karimtan bay. Sa ha? Kamasungit ko. Unsa tong giingon nimong private army ni Boss Aldo? Bay. Nanguha lagi mga tao si Boss Aldo. Pero dagitos pa pila. Unsa? Pero wa ba dayon? Kay natutulan man ni hindi ang among hideout. Tulog ka na tarantar man si Boss. Kadungo sa Salinas Patrol Car. Biyaan mis kanahan. Pero nabili na iyang motor. Mao ba? Unya, nabalik ang iyang motor. Oy, kita. Pero dako mangod ang gisaa di Boss Aldo nga ibayad siyang private army. Grabe sab. Babay mo dagiton unya. Nagkinahanglan siya private army? Niguro lang si Boss nga malampo siya. Pero talawan ito na. Biyaan nami. Talawan bitaw nas busing, may lang pamalikas, may lang manganti pero di siya kaugpo di Dong Henry oy. Kunay, nakita mi sa leader sa private army. O mibahad, napabayron din niya si Boss Aldo. Lahat rin tumutahan na. Time pagod. Kuwang ra itong nakuha nilang motor. Kuwang dako kong katida na gisa di Boss Aldo nila. Lisod mo tumutahan na. Mupatay ito. May noon. Gusto di kang mamatay si Boss Aldo bay. Dili uy. Joke ra tong ako ha. Pero grabe sab ni Busing oy. Isu kayo. Pili gani kung maigo sa kumo adto. Parehas bito to bay. Nakaagwanta sa gabay no. Saon man nga doon datong bay. Pero nung alaw lang. Haron, hindi mo tubag. Tingali. Mutubag na bay. Kay daghan naman siya kwarta ron. Di mo si kwarta bay. Ay, nabahinan ni Sir Paing uy. Mau ba? Uy, Salamat ba ya? asa man ka bay? Nang lang makakita ang gawin ni Boss Aldo bay. Kita kasi utang ko. Okay ra nga mga dutas monasteryo human sa atong klase? Ganong dili man. Dili ba nagsabot ang tana? Tingali, doon na kailaing commitment. Committed lagi ko nimo, friend. Ikaw ba? Maayo kay kang manghambog, no? Pambugod. Abi nimo. Wa ba ako makatuog pag-ayo gabi eh. Nga naman. Ikaw mo ikanunay mo pagkita inigpiyong nako sa akong mga mata. Karomantik ko sabi ning akong friend, uy. Tidool bitaw? Ako mo'y boyfriend sa Campus Queen. Di tanawa. Daghang kayong may congrats na ako. Amaw. Tidool lagi. Bisamot na yun na akong love sa akong friend. My most special friend. Pam! Pam,
Roses for you sa imong pagka-campus queen. Ha? Sige na, Pam. Dawatan akong gidang flowers for you. Kuan. Oh, nga naman tanaw mo kasi inutil. Ha? Nga naman? Mananghid pagi ka niya? Kining, pwede bang maimbitar ka sa kantin? Aldo, nakigbuwag na ko di mo. Ayaw na kong sa muka. Hinigala masaning akong paghatag ni mo roses ba? Peace offering. Kung ka na imong dawaton. Sorry. Dili ko madawat ang imong gihatag nga roses. Sa? Nadungog mo na ang desisyon ni Pamela, Aldo. Mahangyo ka mo. Ayaw pag-iskandalo din eh. Okay. Dili mo dawaton ang akong gihatag ni mong roses? Well, okay. Di sa ko mamugos. Pero di ka sa magmahay, Pamela. Ha? Nahadlo ka. Nganong mahadlok man ko. Nakauban man ti ka. Magmahay kuno ko. Siya tagda. Nagsalimuang na si Aldo. Pero Fred, hangtod ka no sa madawat ni Aldo ang iyang kapakyasan. Way da utang mo daog batok sa katarong, friend. Maorginate kanunay na tong isil-sil sa una-una. Busa, di ta ngay magpakawa o paglaom. Pero kailangan lang magbantay lang ta. Basta friend, muadto kita sa monasteryo inig off na to ha. Unsay gisulti nimo imo? Maulagi na, miss. Nagkita mi atong amigo nako kay nangita mo siya trabaho. Uy, sinugo dito ni Busing Aldo. Sa may gisugo ni Aldo? Tingalig may nakasulti niya nga. Uyab na sa lasdong Hendrik Pamila. Iyang ipasiguro ni Baynatoy. Mo nagiingon mo gusto mo trabaho dinhi? Mao na, miss. Ug unya, miss. Doon na pa ila gisulti si Baynatoy. Kana day si Busing Aldo. Doon na'y private army. Private army? Oo. Nanguha siya mga tao nga iya kunuhayng private army. Aron maay mudagit ni Pamila. Parehas ko tag reaction, miss. Mao na, miss. Nanguha na siya mga tao nga mo'y iyang private army aron mudagit ni Pamila. Parumpado gyud ni sa Aldo. Pero karon, miss, gihunting si Busing sa iyang private army. Kaya wa din ni makabayad. Laliman kuno ka. Katong giatake na ni Dong Henry ang ilang hideout, daling misibat si Busing Aldo. Talawan yung tawhana. O ang motor ni Busing, gikuha sa dako-dako sa iyang private army. Kinahanglang masayod ni ini si Agaw Henry. Kinahanglan gid, miss. Aron siya makabantay. Og mabantayan niya pag-ayo si Pamila. Let's napildi na sa ko sa inutil. Abi kay diya man ang inutil, wa dawatan ni Pamela ang gidana ko mga roses. Kamahal para ba sa mga buwak ka ako gipalit? Pero wa dawatan ni Pamela? Sus! Kasakit ba sa kong kasing Carol, oy! Oh, Carol! Kinahalang mupalit na sa kong laing armas. Dili na ko makapaabot nga maapil sa pagkasunog ang inutil. Ako na lang siyang posilon para mahunong dayon ang iyang edad. Niyan ta si Bahan, friend. Manluhod ta friend. Aron kitang duha ang magampo. Mga itagpadalagin kikan sa taas. Ngaway makaguba sa tunda kagugma. Nga maabot ang higayon. Nga mahiusa ang atundwa kapagbati. Iniguman na tog ampo friend. Makikita ta ni Mother Superior ha. Mangayo sabta sa iyang bendisyon. Sige, friend. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen.
Lord, niya na submiss siya mong pinuyanan. Kauban ang binuhat kay importante kay nako. Mahal ko kayo siya, Lord. Mahal ko usab ang lalaki nga ako karong gikatupad, Lord. Kani adto pa, siya nagipitik sa akong kasing-kasing. O galing lang, nasayop ko sa akong desisyon. Ug mangayo kog pasaylo sa mao kong sayop nga desisyon, Lord. Mga sa ko pasaylo, Lord. Tuod kay ako may nakaingon, ganong nasayop si Pamela siya ang desisyon. Kung mitalaw man ko, tungod na ito sa akong amahan. Huwag ko mahadlok ni Aldo. Lord, tabangin ni. Aro mapapas na sa nahuna ni Aldo ang panimahos. Ang pagdubot. Hatagin na may kagawasan kikan sa panganti ni Aldo, Lord. Maluoy ka, Lord. Ako sang pangayoon mo, Lord. Nga way daot ang mahitabo sa akong friend. Mahal ko siya, Lord. Mahal ka ayo, Lord. Friend, di ko gini katugot nga budaog ang dautan. Panalipdan ko ikaw. Labanan hangtod sa pagkahagtos sa akong kinabuhi. Isaad ko usab nimo, friend. Nga kun mo daog man gyud si Aldo sa iyang panganti, maoy iyang maangkon ang akong patayng lawas. Friend, Maunay ako isaad nimo, friend. Dili ko gustong mabulingan ang akong kaputli sa tao nga dili mo ikipitik sa akong kasing-kasing. friend, till death do us part. Friend, till death do us part. Uy, may armas ka na sa Aldo. Uy, Para lang ni sa inutil ma. unsa? Bang! Ay, ayan ni man. Ay, gitungod na ko ang imong armas, uy. Sus, kuyawan ako, eh. Abig mo buto na da. Giingnan ka nako nga para ra ni sa inutil. Ug ihurot ko ang tanang bala nining akong armas ngadto sa inutil. Thanks, friend. Nga naman, Miluag na sad ang akong dughan. mga poong manggod sa Diyos, may ato madungog niya. Matakdan sabta sa ilang pagkabalaanon. Motohop gyud sa akong dughan ang mga inspiradong tambag ni Mother Superior. Nga kay gipanalinginan sa tuwa sa langit ang atong gugma. Way makalumpag niini. Mao na, friend. Maayon tag, makatunsab sa pagsimba si Aldo, no? Ay, ilang paglawa mo na, friend. Kanto ka tingaling hapit na ang inyong kasal. Huwag ito sumukumpisal, no? Ambot lang. Anong nangambot man ka? Human naman ko no siya kumpisal. Mauto, ako na lang may kumpisal. Huwag magana simba-simba. Ang pagkumpisal ni Noy ang giatiman. Ambot lang niya, friend, uy. Matod ni Mother Superior, dili ko ibaylo ang matuod nga kalipay sa kahadlok. Ang tuara sa langit mo'y manalipod na ko. Mabutan ay kanunay na ko ipahinumdum ni mo. Bebe, erog nga rebe. Oh, nga naman. Aron ipabatyag ko ni mo. Unsa ka ka-importantes kong kinabuhi. Nga ako yung paralipdan. Dali na ba? Sige na lang. Aron dili magmahay ang akong dearest friend. May abot ata sa inyo, friend. Oh, ano nangupaw man ka? Di ka pa gusto mo gawas? Moado ka ba gyud sa inyo sa birthday sa imong mamadadang, friend? Muad tuloy ko, friend. Wa ka mahadlok? Ganong mahadlok man ko. Kay bawo ka gyud na itong mga tawhana. Tingalig unsa ilang buhaton nimo. Mag-goal ka? Natural. Mag-uol gyud ko, friend, kung ila kang pasipadaan. Ganong mag-goal man ka? Mahal tagod ka.
Kanindot paminahon, oy. Oh, nga nung imo man kong gitutukan, friend. Gusto ko lang tinuon. Kung ikaw ba yun ang namuong ato, Nagduda di ay ka? gusto lang ko manikoro. Friend, di naman ko gusto nga magkabuwag pa ta. Magbuwag di ay ta. Ambot ko ipasabot nga, inikatuog na ko, katupad ko ikaw. O ginigbata na ko, ni akas akong kiliran. Hoy, Mr. Henry Lastimosa. Ayaw na pagdamgo ha. Kinahanglang maandam na tug maayo ang atong kaugalingon, alang niya ng butanga. Ready naman ko. Ako, dili pa. Nahigugma ka magkana ako. With all my heart, friend. Pero, doon na pa'y mga ginikanan nga milaom na ako, nga tabangan ako sila. Aron makatapos ang akong mga manghod. Ato ko silang tabangan. Wanog ko yung mga ginikanan. Wasap ko igsoon. Gusto kong mamahimong parte sa imong pamilya. Daghan pa kong mga pangandoy, friend. Daghan pa kong mga damko. Kauban ba ko sa imong mga pangandoy? Sa imong mga dam ko? Natural. Magminyo na lang gud ta. Please, friend. Hatagi ko gigayon nga may ikapamatuod ko sa mga nakasaksi sa gibiyaan kong kasal. Tabangi ko nga, ipalutaw ko sa akong mga kahigalaan sa nakatambong sa amuuntang kasal ni Aldo. Nga wa ko masayop sa wa ko pagtungha sa mauuntang kasal. Nga ila kong daykon sa higayon nga mupasok ko sa laing kasal. Diin ang lalaki nga nagpaabot na ko sa altar, maog yung gipitik sa akong kasing-kasing. Maoy akong matuod nga kalipay. Huwag ka pa rin matugaw. Ikaw gi akong gipaabot ka. Dili ka man makontak sa cellphone. Uy, hala. Nalimot man ay kong sa akong cellphone. Diin man di ay ka. Nibati ba akong kabalakan nimo? Dito mong gumisa akong friend sa monasteryo. Pero may hapit pa sa simbahan. Oh, no siya maimo tuyo gaw. May gisulti si imong nako nga nakapakuga pag-ayos sa akong dukan. Ha? Kay nga naman gaw, o siya may gisulti ni mo. Sa plano ni Aldo nga dagiton si Day Pamela. Tinood ba mo gisulti, Brad? Tinuodong. Nakita man gud mi ganihan ni Atoy. Katubang miduon ako kay motrabaho lagi unta siya. Pero tinuod di ay gisugo siya ni Busing aron pagsiguro gyud kun uyab na gyud mos pamila. Nahadlo ko gaw. Nga karon nga doon na kwarta si Aldo. Mahimo ipadayon niya ang pagdagit ni Pamela. Pero ingon man to si Natoy Miss nga gihangting na si Busing sa leader sa iyang private army. Kay wa man sila bayri. Makikuha pa gani ang iyang motor. Ngano, dili ba siya makahimo sa pagpangitag laing miyembro sa iyang laing private army? Doon na nagod siya kwarta. May katarungan sigaw, Barbie, Brad. Karon nga doon na kwarta si Aldo. Makapangita sa glaing mga bugoy nga mupurma siyang private army. May pag wa na lang to ihatag niyang kwarta da. Ila tong kwarta, Brad. Busa. Ang era tong ihatag nila. Wa ka mahadlok dong nga ipadayon niya ang pagdagit ni Pamela. Anugon kay dong kung may hinayon ang iyang plano. Luoy kay sa Pamela. Hasta ka. Mo na hinungdan nga moadto ko sa birthday ni Mama Dalang. Muadto ka gyud? Ako hangyoon si Mama, katambagan si Aldo. Nga mudawat na siya kapakyasan. Mituo ka di ay nga tinud-an na ang pagdapit ni mama ni mo dadang? Gaw, Nagduda ba ako gaw? Nagduda ko nga doon na sila plano batok nimo. Ug ang pagtambong mo sa iyang birthday party, mao'y katumanan sa ilang plano. Dong. Ay na lang pag-adtulong magsige lang tagduda. Kundi ko tumano na ako sa ni Mama. Ayaw mo kadlok. Buhaton ko ang tanang pagmaton. Nga dili mahiagom silang daotang plano. Ma, ready na ang wire nga maon niya mamahimong hinungdan sa short circuit. Kung mao ka na,
Atong adtuon ang bahay nga gihatag ni Papa nimo dito sa Minglanilla. O ginahinayan tagbalhin dito ang mga importante natong mga butang. Tingali, fully furnished ng maong bay. Ha? Unsa man na? Nga, kuan ko, doon na nagoy mga salasit, refrigerator, aircon, mga gamit, mga kutsara, tinidor, mga plato, dias kusina ko. Nindot ay. Kun mao na, atong adtuon ang maong bahay. Aron makita nato kung hitsas bagyod sa kahimanan ang maong bahay. Ikaw na layad to, ma. Di ko nimo ubanan. Masa may ato sakyan? Kana dang imong motor. Muangkas ka? Hala no, di day mahimo. Inaara kag dagway ni mo, no? Uy, magbarog ko, maghingkod man ko. Di ko, Sige na, nak. Di ko, abi pa lang. Nagpaangkas kog uyab nga gurang. Buang, karaan. Mas kang buang lagi kang anak ka. Nganong nga nila magiging ko ni mo buang. Kada ka mga nga nindot ingan dia buang yun. Kay dili day binuang ang imong rason. Nga magtuo man sila nga uyab ko nimo. Hoy, kanahan. Inahan ko nimo, oy, kanahan, Aldo. Inahan ko nimo. Hanggaw, wag mo. Magtaksi lang dito, Miss, lisod sab natong patuon si Dong Henry sa dato ng plano Wa man gud sa hunahuna ni Agaw Henry imong kanang mga daotang plano. Nagtuo siya nga dili demonyo ang inahan ug anak. Ay, wa tay mahimo imong. Pero kita mo oy maghimog pangandam aron dili matuman ang ilang daotang plano. Sa may atong buhaton, miss Paninguha nga makit-an mog balik katong natoy. Ha? Ako mo ay makiksulti niya. Mahadlok to mo, miss Mahadlok ka siya kung ako siyang suhulan. Suhulan? Tanyagan ako dakong kantidad. 100,000 pesos. Aron mo tugaan siya unsa pay mga plano ni Aldo. Kadakuan ang kurtahan, miss. Dako para nimo imong kay wa ka may bisyo. Pero parehas ni Aldo og sa iyang mga tao, gamay ra ng kwartaha. Pero punaan nato, basta may makuha lang tang impormasyon gikan ni natoy. Aw ka na, miss. Murag, mukagat si Natoy, anak. Kinahanglan nga imong kontakon si natoy imo. Mao na lisod, miss Nganong lisod man? Wa man ko'y contact number niya. Magkita ra gihapon mo imong. Sa higayon nga makita mo, dad-adayon siya sa usa ka kananan ug tawag ako. Mao na ning baya, Aldo. Dali-dali, musa ka dayon ta. Makablitan na ng baya? Nalimot ka nga gihatag man sa abogado ang yawi ning baya. Murag yun og mga dato ang namuyo ini da. Tanaw, may gate pa. May kabutangan ka sa imong motor ug sa paliton ko unyang auto. Dali na, dali na. Naginaminam na ko makakita sa bahay nga gituyo pagtukod ni Papa nimo paing para na tong duha. Ay! Ngano ka, Aldo? Gikusog ko nimo sirang prutahan sa imong kwarto. Way ayo, way lami. Unsa? Dili aircon. Ugang higdaanan. Dili parehas akong higdaanan. Gamay rag foam. Sakit sa likod. Oh, may na lang na, uy. Mas nindot kito nga atong gipuy-an. Nalimot ka sa tong plano. Atong sunugon ka tong baya. Sunugon o gi-appeal si Henry. Dugaya pa sana na mahitabo, Ako na lang siya pusilon. Uy, uy. Ayaw ha? Ayaw yun, Aldo. Mapriso ka ni Ana. Oh, ano ba preso man ko? Nga mulayas madayon ko, kauban si Pamela. Kung mulayas ka, nagtuod ka nga dili ka pangitaon sa mga pulis. Kay ikaw ra gyud suspect kung pusilon nimo ang inotel. Aw pamusilon ako kutob sa mang hunting nako. Unyag mahutdan kag mga bala. Unsa pa may imo ipusil sa mga migukod nimo? Ay, paragod! Ganong gusto magig kang mamatay ko? Advance man ko mag-isip. Baya nimo sad Aldo, Mao man gani nga gipugngan ta kanya ng imong plano kay dili ko gustong mamatay ka. Tanaw, Basta kayo ako makagusto ng baya. Uy, asa maghanap ko pangita si Natoy, ha?
Paitan ning sugo ni Miss Barbie nako eh. Tablar mag langit akong dagom taliwa sa mga dagami. Kailangan ba sa akong gisulti oy. Asa man ako pang taas nuy natoy ha? Augusto. Nang di man si busing mo akong pangutanon. Hain magpuyos natoy. Ay surambaw. Anong si busing man sa akong pangutanon? Uroy kun mangutana siya nganong akong pangita si Natoy. Kung sabi siya akong itugan. Kaya pa kung ako'y unang mamatay da. Ahak ba ya ini, oy? Maunay gisulti sa sinaligan ni Aldo, day. O lagi day? Unya, wa niya sulti si Henry. Dili mo tuo. Moadto gid dinuo siya sa birthday sa iyang mama Dadang. Aron mangyo siya nga tambagan si Aldo sa pagdawat na lang siyang kapakyasan. Maminaw kaha si Aldo sa iyang inahan. Nga sa paminaw na ako, under man si Tita Dadang ni Aldo. Mao lagi na day. Kung ikaw na lang kay mo pasabot ni Agaw Henry, basing pa day iyak kang paminawon. Doon naman sa goy prinsipyo si Henry, day. Miingon man ganito siya nako nga mao ko nung wa gyud natuman sa mga panganti ni Aldo tungod kay mahadlok siyang makasa. Mao lagi na. Kay buutan man siya ug maikugon pag yun. Nagtuo si Agaw nga parehas na lang niya ang mga tao. Pero lahi man gud si Aldo. Dako gani akong pagtuo nga dunay sakit sa utok ng tawana. Ha? Buangon gud. Sundon ko na lang sa pangkanunay niyang isulti, day. Nga way daotan nga mudaog batok sa katarong. Litsi ba yan ang kinabuhi, oy? Animal. Hibawaan pa nga magsigilan da ikog atang ni Pamela. Nagpa-enroll na lang unta ko. Bahala nagwa ko'y sud-sud sa klase. Ang nakaparatron, sige kog atang ni Pamela. Pero kauban na sab niya ang inutil. Peh! Kuyog baboy kining animal da, kining inutil. Unsa ka? Kung ako na lang siyang tirahan, aron kung magkagubot ang mga tao, dali na ako mabira si Pamela. Ug pugson ko siya sa pagsakay sa akong motor. Way laming planuha. Way lami! Kung akong isakay si Pamela sa motor, tinggal hinog madiskira sa pinoning duha. Bugo! Bugo, Aldo, bugo! Let's say! Mong yat nga nini. Oh, Nagtuo kang wako ikaw makita. Usa rin nabagal sa mong kilid. Saps! Ay pataga panghikap. May dagang armas. Armas ni! Pitaka man ni! Pitaka ni! Ug lanong muli kay ka man. Oh, gano'n ba nagbulik kay ko? Aldo. Nganon di kami makadawat sa kamaturan. Nga dili ikaw ang gihigugma ni Pamela. Kisa may gihigugman ni Pamela, ikaw? Buang ka! Ayaw pagtuo, uy, nga gihigugma ka ni Pamela. Kwartara ni mo iyang giapas. Pero ako mo iyang gihigugma. Pilagi imong gikinahanglan aron hatagan mo nagkalinaw si Pamela. Bungat, Aldo. Pila. Friend, nga no? Dinhin sa si Aldo. Unsa? Ako tahi kapon ay kilid. Pero midalig kay. Doon na si Armas? Dako akong pagtuo nga doon na yun. Kaya midali mo sigli kay. Pero ayaw ka malaga. Dili mo patay si Aldo. Giplanuhan day ko niyang dagiton. Nagyapon ang abuhat ni Aldo, friend. Nga no hingon anak man ay mong pagsalik, friend? Tungod kay talawan si Aldo. Gawas pa. May panalangin na lagi gikan sa taas ang atong relasyon. Nalimot ka ba, anak? Mamahimo na lang sab kong isog da. Tungod sa imong pagtuo. Dali na. Musuot na ta. Oh, nga nung mikawas man ka.
Maigi ko ako sa auto. Pog, nalinggatan din ako si Aldo. Hinungdan, nga dito ko agi pikas gate. Dili makasya mo daog. Dili na nato si hatagan og importansya, friend. Pero magbantay lang kita, friend. Traidor siya. Maunay timan eh. Traidor si Aldo. Hindi man ito magkita si Atoy. Murag, nag-standby din ang tindahan sa nalindag sigarilyo. Uy! Sakspans yung may idlas ay! Dili na ako siya taubon. Duulo na ako sa diretsyo. Aron, dili na makalikay. Pero, anong muli ka na siya, no? Huwag mo siya atraso na ako. Duulo na ako niya ito. Ako siya agbayan. Uy. Hadlo ka na ko, bay? Uy, bay. Uy. Nga nang hadok pa ko rin mo, good. Nagkugamugod ka pag agbagin ako. Huwag mo ka mo sangpit ako, bay. Dito kag agbay, good. Di ka rin kontra pa. Doon na di kay kontra, bay? Huwag bay, oy. Dali, bay. Mga unta. Kaon. Ay, kanada. Ganihar ko ng andoy nga, makita kami ko. Ganihar ko gigotong, bay. Dali na. Oh, nganong niinom man sa kagbino? Naglagot ko, ma. Ay, kanimo Aldo. Dali ka ra matiguang na ng imong kalaki. Kung maglagot ka, mudayog inom. Naglagot ko! Maway pagbuot sa akong buhaton! Hala, uy. Kinsa naman sa imong gikalagutan? Si Pamela Nasad. Ngano ko tao maglagot pa kong pamilya? Katong hotel! Ha? Nakita mo sa inutil? Unya, unsa man, imo na siyang napatay sa imong armas, Aldo. Naintimanog yun siya nimog igo. Bida sa mama, uy! Di ka... Di ka ko makasabot ni mo! Oh. Ingon ka! Dili mayo po sila ng inutil. Kay mapriso ko. Uya karon. Naghinam-hinam kang masayod kung naigo ka bagid ang katong inutil! Oo, limot ko da. Gusto da. Bot ni mo! Ay, atras sa banti. Ay, dili man di mo ang empatyon ang inutil sa pinaagi sa imong armasa. Unya, unsa man? Unya, nabunog na sad ka. Bay! Milagro! Sa milagro! Gusto gani ka mabunog ko sa hotel? Di ba? Mo man ay pirmi mahitabo kung mag-abot mong duha, mag-una-una kag panghagit ni adtong inutil, pero ang ending ikay mabunog. Litse! Litse, gikamaoy! Nasa na imong balikas na ko, ha? Tep, gaba, makagaba baya ko, Aldo. Pakalagot manggug ka! Oh, anak. Di pahawa na, bay! Anak, Ano mo samot pag-init ako ko? Magkalagot! Litse! anak. Akong cellphone. Uy, si Imong maning nanawag. Imong, nganong nanawag man ka? Kaning, miss. Ka-over na ako sa natoy. Tinuod? Muul gina, miss. Nangaon na ba, mi? Ug nahadlok ko nga, magguwang ni akong daang kwarta. Ayaw ka bala ka, Imong. Hain mamurong dapita, kay mo anak ko. Dako, tingali kang sweldo ba, no? Ay, di ba? Ay, sakto-sakto ragod nga, makapaeskwela ko sa akong mga anak. Mag-college na ba nga akong kamagwangan? Ikaw, pila ka booking imong anak? Ay, gamay ra pa ay. 5 ka buok. Pulos ka magwangan. Ha? Ay, ang gwapo ta. Gusto ka kidhat. Malumoy din akong kidhatan. Tagayon niya ko ng imong abilidad, ha? Awas tutuod. Nagkita na mo ni Busing Aldo? Daghan naman to kwarta. Wa pa gyud. Imong? Mauni siya? Imong asawa ba? Dili. Ako mo'y muhatag ni mong daghang kwarta. Dakong kwarta. Wa pa sabot na. Paling pura una ko. Naon ta, miss? Busog pa ko.
Sumot nila. Mao ni nga mong general manager sa kumpanya nga ang tag-iya o si Sir Paeng. Kay patay naman siya, iyang gipasunod sa iyang kumpanya ang bugtong niyang anak, si Dong Henry. O si Miss Barbie, mauroy nagduma sa kumpanya. Mientras tanto, dili pa ready si Dong Henry. Hiwaso na mo pangaon, una ta magsulti. Wala ko kaon. Sabay, tubag sa yan. Yes. Sinaligan ka man ko ni Aldo. Kisa nga dito inungan? Juan, ayun na ng pagduwa-duwag tubag ba eh. Ako nang gitukanan si Miss Barbie sa imungan. Ang tara pa siya. Gusto ko lang masiguro. Kisa to imungan? Katugong gisulti sa akong abay mo. Kasi natoy. O ikaw ang sinaligan ni Aldo, mao ba? Kaya to. Pero karon, kilikel mo siya ako. Bukan ko siya paninggi siya, kagisaan niya. Okay. Sa tanaw ko nimo kasalikan kasama. Og tingali, mao na hinungdan nga gihimo kang sinalikan ni Aldo. O kay wa ka man hatagi ni Aldo, ako mo imuhatag nino. Kung noon sa may wa mabayad ni Aldo diyan nimo. Sa imo kang kwenta, pila kitagaan ni Aldo diyan nimo? Dako, misoy. Tuloy ang gisugo na ko nga maniit sa inyo. Kaya magpili katabang ninyo. Kapag mo ay maminaw sa inyong mga isgot-isgot, may tungod Henry. Para itong 20 mil, eh. Inyo hinong katabang at tigawag igat. Ay nataga ng 20 mil. Ko, unya lang. Tinuod ko dahil nga akong katabang. Nga dunay may traitor sa among katabang. Mao din nawa ang among katabang nga dugay na nag-alagad na mo. Siya may tugaan hayan sila sildi yung pamilya. Kwarta ka hinungdan, aron mo traitor ang tao. Ikaw ba ni Boss Aldos pagkanto sa Sinas Medellin? Kauban ka? Ikaw ba ni Tumis? Kanto ka na ikaw? Eh, kung pinarmas. Pero tadi. Ito nga. Taluyo lang ko niya. Sa itong nagdaan ng mga polis. Ikaduhan ng balik. Mga tao, mga ito niyang private army. Ito yun ni Boss Aldo nga. Nagitos pa niya. Ganun man may na yun ang paggagot niya dahil pamilya. Oo, ang tumang sindi sa mga daw. Gaya ka kita niya. Diyan, sayran Boss Aldo nga. Ito sindi. Dari siyang sipat. Yung biyaan. Biyaan ko niya mo ito. Pinasukal sa leader siyempre. Yung ida mo ito. Wa niya mabayari ang iyang private army? Sige lang. Saan eh. Muna yung pag-aingnon bay, nga digid mo daw gang dautan batok sa katarong. Abay. Karon taha na to eh. Wa kay laing plano si Aldo batok ni Henry? Ang puta kabis. Di ken. Tupag sa mga ito. Dupaling na siya sa akin. Mao lagi. Mao na ang among tanap eh. Mga pinagkikahay mo gipaabot nga bayag gikan ni Aldo. Abot kitog 100,000 pesos pisay. Okay. Kung anak kog 50,000 ang dawatunon mo ni Aldo. Kun, magkasabot ta sa akong ipabuhat nimo. Ha? Susbay, mutinuod na bagay as Miss Barbie. Makakwarta ka lagi doon na. Iya, sabi kong baton. Paninguhaan nga mahibalik ang isip sinalika ni Aldo. Siyang tubag sumutawag yan. Ayaw na lang paglaong pa nga matubag siya nimo. Ikay doon niya. Kuha agbalik ang iyong pagsabing mo. Iya, sabi may tabo yan. Say gayon nga mosalig na siya nimo. Natural nga mosultikit siya sa iyang mga plano, batok ni Pamela, ug sa akong itagaw. Say gayon nga mosulti siya nimo, tawga dayon ko. Iya, miss. Huwag ko na yun ang 150,000 pesos. Karon pa, katagal kay kag 50,000 pesos. Ha? Ako din ihatag nimo ang 50,000 pesos. Say gayon nga mosaad ka nako nga duulo nimo si Aldo. Bay, saan na yun? Aron makadawat na yun ka sa 50,000 pesos. Kanindot na. Huwag ko tahan. Ya, o ba ko lang bato, miss? Gawas pagtawagin mo. Karon dayon, akong ihatag nimo ang kwarta.
Usa may mong gipangita diya sa parador ma. Nga nung wa man ka manuktok, Aldo? Ah, mister? Sa mister, unyag nag-ilis pa ko. Makakita ka ang tagdili, maa. Ah! Oh, nga naman katawa ka man. Usa man, si Pamela ka? Nga ako ging kahinaman? Oh my goodness! Wa pa ko makatilaw ni Pamela, ma. Muna'y hinungdan. Nga naburyong nagmaayo ng utok na ko. Ay, Aldo, mabuang ka ba ya? Hapit na! Unsa? Usa lagi gipangita nimo sa parador? Sunugon ko nato ng baya. Kinahanglan mahikling ko daan ang mga importanteng papilis. Ingon man, mga sinina ang importante nito. Ang imo milyones? Tonos bangko eh. Akong gisiguro. Maro, mahadlo ka nga akong kawaton? May kinahibaw ka. Alot siya! Kalagot, kalagot ha? Kalagot ka? Nga nung gikuha ko na ni mong almas, Aldo. Hoy, mapanuwayan ka na. Dili kay ako gitagaan ning akong armas ma. Kung dili katong inot mo. Papatingali ka makakaon, no? Dali, andaman ta kasi mong pagkaon. Oh, ano ikaw magibuandam? Hinahinay ko naghingilin ang ako mga katapang din. Congratulations, friend. Ha? Nga naman. Dean's lister kagihapon. Wala na mo, friend. Consistent Dean's lister ka. Hindi ako pagiging mong kipasangil. Kahambol kini akong friend, uy. Bisa mo tingog kamaling ko mayo. Kung di ka mawawan nga, ako na yung boyfriend. Friend, bisag ikaw pa'y labing bugo sa klase. Dili gid ko mawaw nga ikinahimo kong boyfriend. Tungod kay love ka man ako. Tinuod? Di. Ito matuod ko na di. Hmm? Unsa may akong buhaton? Sugot na. Magkasal tong duha. Di gid ko mabalibad ko nimo kung hagdon o kasal, friend. Pero dili pa karon. Bugay pa di ay. Dili sad madugay. Basta good, magpalabay lang una tag hamubong higayon. Basta? Hamubong higayon lang ha? Oo lagi. Friend, mauban ko nimo ha. Kung mato ka sa birthday ni mama nimo. Ha? Anong upan ka? Gana? Oo. Friend. Di lang ito sa bakod niya. May hangyo si mama nimo. Maumugot niya kung gusto mo. Dapat ka na. Siya nga, dili, kaya tingnan niyo. Kung siya buhato ni Aldo. Gusto mo ko siya nga malipay siya. May katarungan hinuon si tita. Pero, tingali nagkikila ka ng binuangan, friend. Ikaw ra kung usa. Isa mo gina ko lang. Kinagunaw natin ako. Ang sa dugdili, no? Ay kabala ka pa. Magmatnon ko, di ka na ko dito. O ila kang hiluan, friend. Patay ko. Unsa? No, friend. Magmatnon lang ko. Alang tumuti mo. Tininduta rin nagbagal na rin di pos kong pulsa. Pero di kinayayas ko kipati. Gusto mo kaya kung nakita ibig mo sa inyo. Well, ako sa katuloy na. Askang ngay haya sa kong abayoy. Ganun kaya man imo? Laling man ka. May 50 mil na siyang gisuot sa iyang bulsa. Ayaw nilang pagunahon na sa mga tao nga tagsara makakumkum ug dakong sapi imo. Walang gyapon kalinaw ang ilaw na una. Mosab, miss, no? Lisod sa gayong di pa makatuhog ng maghayang. Usa imo, pagtarong lang gid sa imong trabaho. Wa siguro nga kung siya makalingkod sa kumpanya, ikaw mo ay tig niya. Tiglimpyo siyang lamisa. Tignapo sa swivel chair nga iyang kilingkuran. O tigkutaw kape. O tigayaw. Di na maoy buta ko ipasabot uy. Aw, Dili ka na niya ibuwag sa iyang kiliran.
tungod kay dako na siyang pagsalig nimo. Dako ka na unyag ranggo sa kumpanya. Uy, boss! Ikaw na! Nakita kita mo sa... Imo gi kong nakita, ano? Saan di ba ka matubag sa matawag, boss? Imo lang yung kong kalimtan mo sa dura. Gago. Ngano gutaon nga kalimtan man ka. Angkas dere. Ha? Angkas dayon. Mayo kay nagkita ta. Doon ako ipatrabaho nimo. Og ning higayon na. Dili na kita mapakyas. Unsa man ang imong ipatrabaho ko, boss? Angkas lagi dayon. Ko helmet, boss. Ayaw ka hadlok. Musiri tagdagan. Kung masakpan tag pulis tungod kay wa ka helmet, ato silang paguklon. Angkas na! Amo ra gyud gikasulti ni imong katong sinaligan ni Aldo. Sinaligan ni Aldo? Katong kauban niya. Sa dihang una siyang miato sa asyenda. Kato diyang ginganlan og natoy, maoy iyang gisugo sa pagpili sa maong katabang. Aron, maoy maminaw sa among panagsulti sa bahay. Wagi ko magdahom nga ang tiguang namong katabang nga piniyalan ni Mama tungod lang sa 20,000. Mitugan sa iyang nadungog nga didto mo dadas day pamela sa asyenda sa Medellin. Kinig yung kwarta. Mo'y magkapaboriyong sa una sa tao. Husto gid kagaw. Kasi may magdahom nga mo traidor tong among katabang. Kadugay na niya nag-alagad sa amo. Pero tungod lang sa 20,000, nakahimo pagit pagluib namo. Tingali gisamok na siyang konsensya. Kalit lang nga nananggid nga mopauli sa ila. Ngano inyong masang gipakisultihan ang sinaligan ni Aldo? Aray luon og dakong kantidad. Hayloon o dakong kantidad? Mora na'y bugtong paagi aron masayra nato. Unsay naa sa utok ni atong buangon nga Aldo. Nagtuo ka na eh. Gadi ka subtradoran na ato sinaligan ni Aldo. May kasuko siya ni Aldo. Gisugo siya sa pagpanguhag mga tao aron buhatong private army ni Aldo. Private army? Mao na gaw. Naka-afford si Aldo pagtukod kong galingon niya private army. Para sa unsa man kuno? Para pagdagit ni Day Pamela. Unsa? Mao na gisulti ni natoy. Nanguha siyang mga tao o gihimo niyang private army aron madagit gid si Day Pamela. Oh. Imo gikatawa ng tingwa ni Aldo? Nagtukod sa private army. Aron lang dagito ng akong friend. Pero ako nag-inusarang midagit niya ug milampos niyo ko. Ikaw, good. Gihimo lang nimong katawanan ang plano sa imong stepbrother. Nganong wa mo madayon ang iyang plano mapagdagit sa akong friend? Nakit-an ka man kuno atong natoy nga naghupo-hupo sa ilang hideout. Ang gibuhat sab kuno ni Aldo, gibiyaan silang tanan, hangtod na ang iyang motor. Imong gikatawan ang katalawan ni Aldo? Gaw, way kapasidad si Aldo pagtuman siyang plano. Pero karon nga duna na siya kwarta, may capacity na siya nga mangitag laing tao aron buhaton na sa niyang private army. Og dagiton pag-usab ang akong friend. Dili gyapon siya mulampos gaw. Tungod kay anda magpagkamatay si Pamela kung makuha man siya ni Aldo. Maka-afford ka nga mo na mahitabo sa imong friend? Dili. O, maulagi na. Gusto ko makasiguro sa imong kaluwasan ka. Nahibaw ko, wa ka mahadok ni Aldo. Ang iyang pagka-traidor, maoy kahadloki, maoy panagani. Pero karon gaw nga may tuod na imong gisulti na kung natoy. Nagduda ko na tawana. Tingali unyag, kamo mo'y masyat sa taro. Pasagdi lang ko nining akong plano ka. Dili ko makatugot nga, doon na ninyo duha ni Pamela ang madisgrasya sa kabuang ni atong Aldo. Asa nun sad ka to si Aldo? Maigani kay nipatuon ako si Aldo nga akong gideposito ang kwarta sa bangko. Pero asa ka? Ako yung ideposito? Wa lang ko'y tan-aw-tan-aon.
milkaw na si Aldo. Karon, kuhaon ko na sad ang akong kwarta. Ug akong simuton na. Wala may baw si Aldo nga ni anak ko ibutang sa ilam sa kutson ang akong 3 million. Wa pa gyud nako makuha eh. Asa ka? Kung kuhaan ko ning usa ka libo, dili na ni mahimong 3 million pesos. Ako ning kuhaon, unya iladlad sa katre. Oh, unya ra di ayo eh. Siguro una nako kung nakalakaw na magyud si Aldo. Bida, hapit na ba ko masakpida kay nangalitag abli sa pultahan? Bi, akong siguroon, uy. Boss, saan ning lugar? Mao ning among paraiso ni Pamila. Wa pa mawa ang akong plano nga pagdagit ni Pamila natoy. Ni apas akong pahak ang iyang kaanyag, ang kanindot sa iyang lawas. Imo na sa dagitos, Pamila? Akong dagiton. Human namo sunuga ang bahay, kauban ang inutil. Nagigda na ko sa akong kwarta. Og samtang maghayang-hayang ko ning akong kwarta, akong tawgon si Henry. Ako siyang patuhuon nga gimingaw na ko niya. Ay, artista gid ko no. Nganong wa man ko maartista kaniadto eh. Niya na ang bag-o na kong cellphone. Katungdaan akong cellphone, naambot hain ka to ibutang sa Ginoo. Nawa man lang sa akong gibutangan. Oh, hala. Wa baka to kuhaan ni Paing. Na, kinsapay namatay, kinsapay manguha. Ako ang tawgon si Henry. Wa kay lingaw, friend. Nga naman. Dadon ko ikaw. Akong bisitahan ang ubang mga yuta ni Papa. Sige. Mukuyog ko. Dili ka ta magdugay sa atong lakaw? May mong madugay, good friend, kay layo man ang nahimutangan sa mga yuta ni Papa ug Mama. Okay lang. Ikaw man siya akong kauban. May bagting ang imong cellphone, friend, Mayo gani kay wali mo ibilin sa auto. Tingalig, nanawag si Agaw Barbie. Tubaga na, friend. Kay mag-ilis on ako kadali. Okay, friend. Uy, di man si Agaw ang nanawag. Numero may nagka-register din eh. Kisam ka ni. Hello? Hello, Dong Henry. Ikaw ni Dong. Oh, ikaw din eh, Madarang. Ako in town ni Dong. Samtang nagtanaw ko sa litrato ni Papa ni mo Paing. Kalit man kong gibatig kami ngaw ni mo. Wa din mo tangtanga ang litrato ni Papa sa inyong kwarto. Uy, ano ako mang tangtangon? Kining Dong. Makahimo ko pagbisita ni mo sa opisina. Dito gyud sa opisina ni Papa nimo. Gisirhanap man sa pagkakaroon ng opisina ni Papa, Ma. Ha? Kay ngano man? Di pa man ko ready nga mupuli niya. Uy, mingaw di ay kaayo ang iyang opisina. Yun anak gid, Ma. Makahimo kog duaw nimo sa kompanya. Mahadlok naman gud ko mo adto sa kompanya, Dong. Kay mudayon man gud og padungog-dungog si Barbie nga dili ko legal nga asawa ni Papa Paing nimo. Naiubos kay ko ni Barbie, Dong, oy. Ikaw lang may baong musabot ni Agaw Barbie, Ma. Nagtamod lang siya sa gituhuan niyang kamatuoran. Basta sa akong birthday, Dong, ha? Ayaw ba gyud kalimot, Dong. Oh, dili oy.
Muadto niya ko sa kumpanya dong ha. Kanang naa ka. All the time, ma. Dana, friend. Oh, doon na ka pa dahil kasulti sa cellphone? Kining ma, ako lang manawag ni mo, ha? Manlakaw mong gudwis pamila. Sige, dong. Panlakaw mo. Amping mo, dong. Salamat, ma. Bye. Ang inahan di ay ni Aldo ang nanawag ni mo? Gibingaw ko lang siya na ako. Unsa? Misigam ko na yung mga mata, friend. Talay, tingalig. Matumba kayo noon. Kinsa may dili makalitan, friend. Klaro man kayo sa diyang gihaya pas papa ni mo nga. Init kayo sa tinanawan ni mo. May kausapan mo ginoong tao, friend. Hay naman si mama ni mo. Manangid ko niya nga dadon ko ikaw. Naibaw na si mama, friend. Kinahanglan yun niya pananghid ka. Ubanin ko siyang mama, friend. Kamingawa sa tinibus, oy. Nindot ng lugaran natoy. Way makadisturbo na ko bisag unsay akong buhato ni Pamela. Oh, hinoon, boss. Boss, manguha gyapon ka mga tao aron buhato nimong private army. Dili na. Kita na lang duha magmaniobra sa pagdagit ni Pamela. Iso gaday ka, boss. Kanusa lang ko na himong talawan. Ha? Kanusa lang? Wa pa, boss, oy. Pero manintim ka iso ba? Karong gani, nang isog naman ka. Pero, boss, nganong wali ko ni mo tubagas akong mga tawag? Wa pa'y project. Karon, doon na di ay. Unsa man din dapita? Mauni ang site sa akong project. Maong gidati ka din As kang gaguha gini mo na toy, oy. Kaduhar gani ko niyo, boss. Unsa? Kadit ragad? Unsa man ang nagbagal sa bulsa? Kita. Unsa na? Gagyatag. Pisparpil ako. Unsa na, oy? Karon ako ni boss. Ako ang gigunting ba? Papel ba gunting ako? Walang kwarta. Aring doon ba nga kwartahan ko? Aw. Doon na kay kwarta na, boss. Tuman ako eh. Unya ra ta mangaon. Kinahanglan nga planohon ginatog maayo aron madagit na gid si Pamela. Sa umar pandagit sa pamilya, boss. Nga giman man siya ni Henry. Masunog na si Henry. Unsa? Kaya ako pandamon og taksi. Nga mo'y sakyan ni Pamela sa higayon. Nga moadto ng inutil sa bahay. Sa inyong gipuyan, boss? O lagi! Aron dili ka mo tagam, unahan tigag 100,000 pesos. Sa higayon nga madani mo din si Pamela. Punaan pa ginakog 200,000 pesos. Sigurista ning animal ay. Kakita ka na ng fast food sa atbang. Kita, boss. Wata ko diha. Kay balikon ti ka. Ihatod ko nimo ang 80,000 pesos. Wata ko ha. Ito na akong buso ay klaro. Unsa mo kay kong buhaton karon? Tawagon ko ka si Miss Barbie. Utug-anan sa plano ni Boss Aldo. Muragwa na gyud ni salig mo sa Aldo na. Iyal ko ilaron. Panahon sa tingali ha. Mag-uhon ko na akong kinabuhi. Pinalipad. Patabuhon ko ni Miss Barbie silang kumpanya. Pahala na. Tawag ko na ko si Miss Barbie. Imong, malakaw ta. Ha? Asa mo tamis? Nanawag si Natoy. Tinuod ka, miss? Unya. Asa manus nato eh? Ato lang kuno siyang teksan kung musakay na tas auto. Ay, sa tuod. Ang gisaad ko niyang kwarta. Gusto ka ang ihatag niyang impormasyon, miss? Ang bahala na imo. Manimpad lang ko ta. Basin pa di ay madasi Natoy sa atong pag-ampo. Kadiot, magkuha ko kwarta.
Diin man di ka, ma. Misuroy good. Daghan ko kwarta. Namili unsay angay kong paliton para sa parehas natong milyonaryo. Very good. Kining, ma. Pahuwa mas ako 100,000 pesos, be. Ha? Sige na, good. Lurat-lurat, be, sing mata. Usa mo tagadak ng mata ni mama. Ilisan bitaw, tika? Nanasab ka niya na imong gasto da. Nga sobra ra kaayo. Unsaon man imo ang kwarta? Manguha na sa kag private army. Ay da, di na ko ng private army, oy. Daga pakan unon, dagkur magkaon. Na. Daga bayranan. Sige na, good, ma. Takain ako dibig 100,000 pesos, be. Unsa may imong huwaman nga tuwa man sa bangko ang akong kwarta. Saspidas ang mama, oy. Sus bida sa gining anak ka. Kay baw na bitaw ka nga akong gidibosito ang akong kwarta. Mao nga wa ko'y kwarta. Di ka muhatag? Di ka muhatag? Uy, nganong imo manggikuha ang imong armas, anak Aldo. Imo kumpasyon kon di ko muhatag. Ha? Nana, sige Aldo. Mapatay ka man kahag inahan. Sige, patsak ko. Pusiladayon ko. Sige. Litse! Bay, ano imo manggipili kining simbahan? Nga may atong venue. Gusto na kong magbago, bay. Kapal si Binugoy, ay. Gusto na gayon ta kong makabatulong pamilya. Pero, mahadoksap ko nga, ang ibuhi ko sa kumang anak, kananggikan sa daotang paagi. Natoy, kung tinuod ang imong gisulti, kung gikan gud ni sa imong kasing-kasing, andam ko ikang tabangan. Tinurbita akong gisulti, miss. O kamatuoran ni anak. Akong iuli ang imong gihatad akong 50,000. Ayaw Natoy, imo na ang maong kwarta. Ako pa nang punan. Aron ko gid makapundar. Kay gusto ka man di ay og pamilya. Kung gusto kayong mutabang na ko, miss, mahimong imo kong patrabahon. Bisag ultimo lang, good. Mahimo kaayo Natoy. Basta dili ka mamili og trabaho. Dili, miss, ay. Basta ka ng trabaho nga, kanang ikapasigarbo sa umabot na kong mga anak. Nalipay kay ko sa ako rong nadungugi kanimo Natoy. Benatoy, Bay. wag yun kay problema ni Miss Barbie. Anong, unya bay, katong gihangyo ni Miss Barbie nimo, unsa naman? Doon ako'y impormasyon, bay. Sa birthday ko no, sa iyang inahan, paem nun nagpakatog sindri. Unya, sunugon lang, bay. Unsa? Mga miss, gisugo ni Boss Aldo nako nga pagkumandiron ko yung taksi or may sakyan ni pamilya sa lugar nga iyang napili. Salbahisa gining busing, eh. Ang plano ni Boss Aldo nga sa gayon nga maadto na sindri silang bahay. Iyan yung tagos pamilya. Iyang ipatuo nga na hospital sindri. Natural nga matagis pamilya. Pero mo yung sakyan ang dadun akong taksi. Nasa ato pa. Mag-atang ka na sa ilang bahay. Inaanak yun, miss. Kinalang masayod ni si Agaw Henry. Kaamsan sa kong friend. Gikapoy sa biyahe. Nagkatawag, nagsanding sa kong baga. Adila na ko siya pagkawan. Bahala maglisod kong drive. Friend? Friend, o sinata mo ni mo? Mayo kayo mo pagkahinanok, pero kalat ka lang napugwat. Kalain sa akong tamgo, friend. Nasunog ko no ang inyong bahay. O gapil kas pagkasunog, friend. Damgo na, friend. Ug ang damgo, binalis sa tinuod. Friend, kung mo tambong ka man gyud sa birthday sa imong ina-ina, mauban ko nimo. Pauban na lang gid si Pamela Gaw. Tanaw na tugtumanon ba nilang ilang plano? Bitaw, friend. Paminaw na ko. Ako ragi kinahanglan ni Aldo. Busa mo uban ko nimo. Tanaw na tog masunog pa bagihapon nila ang inyong bahay.
Bituog gid mo sa gisulti na itong natoy. Ako gaw, mituo ko. Gaw. Nganong dili mo kumutuo? Nga dito mami magkasulti sa simbahan. Unsa? Dito siya makig-abot ni imong sud sa simbahan. Iya ko nung gituyo nga to sa simbahan kay gusto na sab siyang mag-usab. Iya ganing giuli ang 50,000 nga pasiuna na kong bayad niya. Friend, way mawa kun mutuo ka. Sige na, good friend. Muuban ko ni mo, uy. Gusto ko makigsulti na lang natoy. Bida ning mama. Hangul. Digid pahwam. Kung kuhaan ko nig 80,000 pesos, makuhaan na sab ang akong kwarta. Kung di ni maabot ko sa kamilyon, usa may ako igasto sa gayon nga magkatipo naming duwas pamilya. Nagduda gid ko nga wa i-deposito ni mama ang iyang kwarta. Kung iyang gideposito, unsa may iyang higda-higdaan be? Permi na sab siya manrang ka sa pultahan sa iyang kwarto. Ako siyang panidan. Litsi ba yan ang inahanay? Unsa may iyang igasto sa iyang birthday? Maniit ko. Naaragin ang kwarta siyang kwarto ba? Musamot na gid ang pagduda ni Natoy. Murabag nalain siya ganina. Siya diyang 20,000 pesos ray akong gihatag niya. Niyan ako sa pultahan sa kwarto ni mama. Sirado ang pultahan. Ma! Nga no, Nagusa ka diha? may pahuway ko, oy. Gusto kang makigsulti na ako? Sagdi na lang. Misamot ang akong duda. Nga naragid ang kwarta siyang kwarto. Pantay ka lagi inahana ka. Di na gina maabot og 3 million pesos ang ibong kwarta. Akong tawag si Natoy. Ako na sa siyang hambugan. Nganong wa ko makaadto sa dapit nga akong gitudlo niya. Unsa man kahitoyo ni Aldo? Kinalang dalion kog balhin ang akong kwarta. Lain ra ba nig utok ang akong anak? Nahadlo ko nga muunay ning tawhana. Sus, unsa man sakit ning akong anak, oy. Kinalang dili makuhaan ang akong kwarta. Kay dili na unya ni mahimong 3 million pesos. Bida. Kung dili pa lang mipapahawaon ni Henry ning baya. Ako untang paabangan katong bay na mo sa Minglanilya. Aron doon na sad mi income. Pero, sunugon naman ning baya. Mangita lang kog laing negosyo. Asam sad na mo taguin ning akong kwarta. Bi, asa man ko ni tagui. Uy, hala. Ugma naman di ay ang akong birthday. Bago namin nagkasulti si Natoy. Wala lang ko na siya maghuwat. Kay gikapoy na siyang hinuwat na ako. Mahinuon. Okay kayo. Magkapahuay na sab ko. Buang ginis Natoy da. Nakahasol sab na ako. May taksi na sab kuno siyang nahuna na ang kumandiron. Maayo ang tag-iyang makuha ang maong taksi. Makatuko maghayang karon. Kay ugma, rubuhon kog maayo si Pamila. Dadon ka na ginako sa langit, Pamila.
ang akong cellphone. Si Henry. Ah, hello, Dong Henry. Happy birthday, ma. Ay, salamat taon, Dong. Unya, unsa man kang orasa mo, are. O sa na imong handa, paniod to o panihapon. Karong udto, oy. Di ba, maumanay akong giingon ni mo? Okay, muha na ako karong odto. Kisap may lain mong giimbitar. Ikaw ra. Kita rang tulo si Aldo ang mga on. Wa naman si Papa ninyo. Okay lang na, ma. Gusto sab ko nga magkauli ang maya na ito kabubuton. Okay na ba si Aldo nga kitang tulo ang magsahog karong paniod to? Oh, okay dong, oy. Nangandam na gani ko alang sa atong paniod to. Sige, ma. Pabota ko karong odto. Bye, ma. Osbon ko, happy birthday. Oh. Uy, gi-off man dayon ni Henry ang cellphone. Pah! Hapit na gid ko kapuya ning akong pag-inartista. Pero, karong adlaw, mawa ka na sa among pananaw in hotel. Muan higid ang in-hotel? Nanawag, dili pa lang dugay. Sige, mulakaw na ko. Huwaton ko na sa pamila sa among paraiso. Ayaw gid biya si Agaw, ha? Ayaw ka balaka, day. Dili ko pasagda ng akong friend nga mabuwag sa akong pananaw. Kung asa siya, tuasab ko. Ang pagkaon ug ang imno ni Agaw, bantayi gid ay. Ganong ingon anak man ang ilang paghuna-huna, uy. Pero ingon sa akong friend, day, dili mo daog ang dautan batok sa katarong. Andam na ang lamisa. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Dadang. May nanuktok sa pultahan. Siya na gyud ron. Magdali kog abli. Happy birthday, ma. Oh, happy birthday, tita. Kauban ka, Pamela? Akong giuban na akong friend, ma, si Pamela. Aron magkauli na silang duha si Aldo. Magkauli? Ang ilang kabubuton, ma. O tabay kong hangyo ni Aldo, ma, nga iyan lang daw ato ng iyong kapagyasan. Tita, mangayo kog pasaylo. Ako maisadaan sa tanan. Madali-dalion ra kaayo ko. Kuhan ka nang... Oh, ako lang suwayan. Dali mo, dali. Arita diri magsulti sa sod. Ani din hinakuha ta si Natoy. Sa higayon nga ako na makita ang taxi nga gidrive ni Natoy. Musunod dayon ko. Akong tawgon si Natoy. Ako siyang pangutanon. Unsang taksiha ang iyang nakumander. Oh, ibagting nun ako silpon. Oh, si mamay nanawag. Ma, ngano nanawag ka? Aldo, di address Pamela. Oh, usa? Kauban siya ni Henry. Oh, ano mo ba na hitabo? Di ba? Imo naman yung gipinahan ng in-hotel nga siyang usamo na din sa bahay? Ay, o lagi. Unya, unsaon man ni. Di ka madalas Pamela. Buwan ako! Mangaon na lang ta. At tulong waton si Aldo, ma. Bitaw, tita. Mas nindot kon kauban nato si Aldo. Animal ni babayaan na. Nagdalas tigaw. Ma, doon na kami kisulti. Ha?
Wa dong. Mientras tanto nga magpaabot ta ni Aldo, mag-andam sa kog juice. Tabangan ka na ako, ma. Ha? Ayaw. Tabang gud, bisita gud ka nako. Sige, dinhiuna mo ha. Giahak na. Giahak. Naguba ang among plano. Pero, bahala na. Animal gining inutil. Ngano kayang gida si Pamela? O saman, yang papilog inom si Pamela sa Diyos nga butangan ni Mama og sleeping pills? Aw, maayo sabi noon. Aron sa yun ko na siyang pasakyon sa akong motor. Let's see! Ni Ana ang tulo ka Diyos, tulo yun ni kabuok. Mag-snacks una ta. Kay ato kang huwaton si Aldo. Dong, Henry, okay ni Dong. Imo ni Dong. Salamat, ma. Kinisad ang imo, Pamela. Salamat, tita. Kining nabilin, mao ang para nako. Sige na ako mamadadang siyang birthday na. Mga espesyal man sad ang ako mga bisita. Sige na. Imna na ang Diyos. Ma, mag-ilis tagbaso. Singan? Oh, ngano nagkugang man ka, ma? Di ka ba noon gusto nga magigilis ko ni mong baso? Timaan sa pagkauli ay nagyod sa itong ngayong kabubuton, dili ba? Uy. Pero kanang gi-espesyal man gud ng kutaw nako para gid na nimo Dong. Mao gani hinungdan nga ako gayoy mituyo sa pagbutang ni ini sa imong atubangan. Oh, ipaningot lagi ka, ma. Ako pahira ng imong singot, ma. Ayaw lang, Dong. Ayaw lang. Ipaningot ka ba, ma, kay ikay makainom sa sleeping tablet nga para nako? Unsa? Dili ka na tinuod. Dili na tinuod. Dili ko ipasod ang motor katingalig makabantay ang inutil. Muhinay kog saka sa taas. Andamon kong daan ang akong armas. Ako ni ikakdaan. Muhinay kog saka sa taas. Kung makakita kog binta, ako na yung nagiton si Pamela. Aron dili siyang apil sa pagkasunog din ng baya. Hinaot unta nga dili ko nila mabantayan. Kinalamadagit ko sa Pamela ug pusilon ko na lang ang inutil. Wa man tag ko maghingilin ninyo nining baya. Pero nganong inyo maning sunugon? Dong, kinsa may nagpatakag sulti ni mo, ana, ha? Dili na tinuodong Henry, oy. Wa mitingon sa pagsunog ining bayad, Dong. Pero di ka man mo inom sa Diyos, kaya mong giandam alang nako. Fred, tabangi ko! Si Aldo! Buhis, Aldo! Buhis, Pamela! Dili ko siya buhian! O kung gusto ka pang mabuhi, pasagdi! Nadadon ako sa Pamela! Buhi ko, Aldo! Buhi ko! Panahon ng bayaran mo Buhay ang ko, imitigilan, Aldo. Friend, palayo na mo duwa. Buhi ko, Inutil! Pagpantay, friend! Ayaw kahadlok, friend. Aldo, mamaya na lang ta din, he. Uy, ini. Buhay na lang imo armas. Sige na. Ang armas. Mamaya na ta din, he. Ayaw pa manghilabot pa! Ayaw pa manghilabot! Ang akong tudlo nga mo kablit sa gato ni Armas! Buhi ko, animal! Ay, taypa, wara-wara, magunan ninyo yung armas. Fred, buhi na lang si Aldo! Buhay na ni Armas, Aldo. Itagak ni! Mabuto ni Aldo.
Paningwaon kung mapunting si mong liog ang armas in hotel! Si Tita Dadang ang naigo! Ingnan yun ang buhay ang armas! Huwag ka yun muminaw! Taraw! Tungod sa paglupot mong armas, naunay mong pusel lagi mo inahan! Ang bining armas! Danod ko ikaw sa ospital, ma! Dili ka pa mamatay, ma! May sakyanan si Ghost, Aldo! Ihatod na to si Mama sa ospital! Ayaw pa panghilabot! Ako rin muda ni mama sa ospital! Dali, ma! Dali, ma! Danod ka sa ospital, ma! Ma! Miss, may buto. Maulagi. Kadiyot kay may bagti nga ako cellphone. Gaw, Gaw, ipatod mo sila si Aldo o Mama sa ospital. Padali si Brad imong Gaw. migawas na si Aldo, Gaw. Usa to Gaw! Usa to buto! May pusil ni Aldo, Gaw. Nagligdas sa dyan ang inahan og anak. Panawag og pulis, Gaw! Karon dayon, Gaw. Ang nakapusil ni Aldo, mao ang leader sa gitukod niyang private army. Karon, Gaw, natubag na ang imong duda nga why capacity si Aldo nga magtukod og private army. Pero siya ragapoy naunay. Si Mama nadal sa ospital. Pero si Aldo, patay gud. Adto na to si Mama. Friend, unsa ron? Nagpiti-piti. Muragikan sa mong aircon. Kasi ang ito buhaton. Ang breaker, ako pagon. Ay, salamat taon. Nawa ng piti-piti. Ila tingalay ning giba ni Obra. Aron mo oy sinugdanan sa sunog. Ug kun nagkainom ka pa ni atong juice nga gihatag ni atong dadang. Tingali, maparihas ka sa iring ngangtod karon wa pa makamata. Dili day hilo ang gibutang sa baso, kun dili sleeping pills. Pero kung nainom pa to sa akong Brad, lagmit, maapil siya sa pagkasunog. Uy, susimba ko taon. Uy, simba ko. Gayo na sa technician atong wiring sa aircon. Dili na ka ni makakos og sunog. Huwag ka na ayong kabalakan, Fred. Nawagin ang mga katabang ning baya. Tingali gituyo sa pagpahawa nilang inyong mga katabang. Aron way makapugong sa ilang kangilad. Di lagi budaog ang dautan batok sa katarong. Mitoon ako nimo, friend. O sige, ato-ato si Mama. Susiyo na to kung sa na iyang kahimtang. Henry, naot nga. Imo kong mapasaylo. Ay kabala ka ma. Dili ko magtanom og pagdumot. Magkaluluoy lang si Aldo. Giog yun siya sa pag-igo. Ako, mao'y mabasol. Nganong naingon ni Adto si Aldo. Ako siyang gipatuyangan sa iyang gusto. Sa gamay pa siya, wag yun ko makabadlong sa mga hiwi niyang binuhatan. Hangtod nga iyaning nada sa iyang pagkadako. Pasaylo ako, Henry. Nga bisag sa kadiyot lang untang higayon, wag yun ko makapabatsyag nimo sa akong pagmahal. Inanong pagmahal nga mauuntay gusto ni Papa Paing nimo, nga mao'y akong ihatag diha nimo. Pasaylo ako, anak.
tamis handumon kaning dapita. Nga gipakasama ko nagparaiso, friend. Magtukod taging harian sa tong langit, friend. Ug kauban nato ning dapita ang umabot atong mga anak. Ikaw ug ako, magtambayayong unya sa pagpalambo sa tukuron mong gingharian, friend. Umulo na to ang duha na to kagugma. Aron ang kalipay o kalinaw, mauray atong matagamtaman. Higugmaon ko ikaw, hangtod sa pagkahagtos sa kong gininhawa. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sabi nila, walang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Ug midaog yun ang matuod nga gugma. Dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon. Sugilanon nga naguluhan. Naman Ako, imo bang higugmao? ang pag-asa Sa di pa may hingpit nga manamilit kani. Among ipaila ang mga artista nga nagdaog kinabuhi ning atong sugilan. Sa papel ni Henry, Alex Lara, Pamela Carol Hikaen. Sa papel ni Aldo, Randy Padayaw Suson, Dadang Cecil Danyosos Cabrera, Barbie Ingrid Miss Iver Todaso. Sa papel ni Imok, Ariel Mancao. Inabaga ni Clint Garrett. Kining maong sugilanon, sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring, Jeffrey Cabonada. Sound engineer, Ricky Porzuelo Garing. Recording technician, Ariel Mancao. Mapasikarbuhong gidalit ka nato sa RMN Drama. Og mauto ka listeners ang katapusang sumpay hinaut nga nalingaw mo mga ka listeners no nga kuan jud kanang happy ending yun no dili gid mo magmahay no kay happy ending man pero murag makasubo sad no kay si Aldo na disgrasya gyud si Aldo no sa iyang mga sinugo okay mas happy yung tag ending og no, nagbag-o na si Aldo ba no kanang wala po siya ma-disgrasya ba kay murag kanang igo kanang nausab gyud po siya ba makakita po siya iyahang kuan bitaw eh luoy man gud po dug niya na no mga ka-listeners kay kato si Aldo grabe lang po diyang gugma ba nga di po kakablame ba nga na posible gani si Pamela ang makapausab no nga gikan sa iyang pagkabarumbado posible nga mausab sa siya ni Pamela no kay nahigugma man siya hindi man ka lang makabuhat na gud sa dautan grabe na yung gugma pero malagi di man siya gitagana sa leading lady, you know, si Henry man gyud kay mao may kuan ning drama ha. Leading man, no? Wala nga agad sad ending, happy ending niya na po sa side ni Dadang, no. Pwede raman to sila mausab gud sa lain nga paagi ba, no. Kung ako'y director, murag di lang inaon ha siguro ang ending para anang way kinabuhi ba nga makalas, no? Pero okay ra po kay mamali pagbuot sa writer and drama mga ka-listeners niya. Happy diya po ng ending. Unya mo to mga ka-listeners, mag-paabot agad po mo sa sumpay sa kuan. Sa part 2 sa mihabo-habo na usab no kay sumpayan na po nato tupuhon. Unya ang buwak nga salamin hapit na sa matapos no. Mag-upload na po taon niya, mag-intro vlog human ani part 17 nya dayon paningkamutan basin ugma maka-upload na po ta og di ta makadlawon ron upload tag part 18 and then matapos na 19 ang buwak nga salamin mga ka-listeners no mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening amping mo kanang mga ka-listeners. God bless us all.